RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? May kining sa kababae nga taga Malabuyok, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasingan nga Geraldine. Ginoo ko ate, kaluspat nimo. Naunsa man ka? Masakiton ka man kaing tan-awon. Ambot lagi ini dayo eh. So ka lang ni magkalalis sa asawa sa kong o sa kaigsuon. Iya kong giingnan nga iya kong padautan. Diha magsugod nga iingon sa nagluya ko. Unsa? Paminaw. Suginan ko pa ikaw sa hitabo. Paminaw, Geraldine. Mura kag kinsang hilasa nga manabi. Ha? Arti ka na kaayo. Dili ka na maduulan na mo. Para pagsagop og tubig, di ka na magpasagop. Ate, dili man sa ingon ana. Ang akong gisulti sa inyong anak, nga hinay pa kayong agas, maong lisod pa sa guuban. Arti ka na gyud kaayo. Di amo ka na. Gyagwagog gyud imong akong anak. Padautan taw niya ka, buanga ka. Paburuton ko yan tiya nimo sa imong kahilas. Sukad ato nga, iya kong giingnan nga padautan. Nagsige na nagbalik-balik ang akong hilanat. O paminaw ko, nagkaluya na sad ko. Grabe naman sang ate uy nga nakapanghimaraot nimo. Mura man kagdili manghud sa imbana. Maubeda ni ako nahiugsan pag-ayo. Wa magud ko mag-inarte. Ihinay lagi kaayo ang agas atong higayuna. Mo naglisod pa sa buupan. Wa man ko palibad pa. Nga, unsa man sa si kuya sa gisulti siyang asawa. Gibadong biya ni kuya sa ate. Apat si ate, bisag kung siya naliligaw siya baba. Mo nga nagkatubag na lang sa sinuon ko kung dili ba o. Ginoo ko eh. Nadakdak pagit pag-ayong akong lubot sa tubigan. Ni Ursa hinuon pag-ayong akong duko. Mao day nga perti na nimong luspara. Wa ka na maghapit wa ni dugo sa imong kaluspat. Day. Niya na turong taon-taon si mama. Mabalaka gito makakita nimo ba? Luya nimong tan-awon ate. Ilak manggod nga nagsigig tan-aw ni ate nga natug. Luoy kayo siyang tanawon, Geraldine. Luspad in taon kaayo. Kadakos na himo niyang kausapan. Di mauwi, naluoy man gani ko niya. Dili na siya papaulion sa ila hangtod nga maulian siya. Nahanglan nga mabaayo ang imong maguwag. Ate, kaon gud og daghan na. Para mabalik ang imong kusog. Maulian ang imong lawas pa. Dili na nga, kayo ngitan ka. Ayaw na ko kong itaoy. Dili pa magugutan tong inutil. Magkalihok pa man ko. Nagkaduaw pagod ko ninyo din eh. Sige lang gud ate. Tagsarbaya ka masurod din sa ato. Sukad lang naman nit ka. Mga pasag di maati man ka naman ni mama. Day. Kumpati gid ati ha. Ayaw pa daog sa imong kipati. Ampo lagi ka, ampo lang yun. Sali lang kita sa Ginoo ate. Ma-okay ra lagi ka. Taon-taon naman nga. Wa na makaduaw si Ate Miriani mo din sa bahay. Kumusta naman kaing taon tong imong maguwang? Aw, aron mahilo na ng imong huna-huna ma. Muduaw ko ta ni ate. Kita na si musuroy niya. Mas maayo pa tuod no. Ay atong pangandaman ang atong pagduaw sa imong maguwang, Geraldine. Gimingaw na sab ko niya. Maayo! Ate! Maayo! Ate! Mura magway tao sa sud. Nilakaw ka siya? Di mo magudang ilang silingan. Mura na aras ate. Maayo! Ate Mary Ann! Si Geraldine ni. Kauban ako si mama. Ang ihi ko na pultahan. Wa ka na trangkahi. Ay, salamat. Naaragid ay sa ate. Mulahos na lang kita og sud. Wa man day ko no trangkahi ang pultahan. Oh, ma. Oh. Ginoo ko! Ate, kaubang ni mo eh. Maolagi uy. Kapoy. Ako na kasi gisultihan nga magpadoktor ni, ma. Gahim kay ko. Di naman din masugot. Ginoo ko. Ate, sa masugot kag sa dili, amo kang na doon sa ospital. Kinahanglan nga matanaw ka, doktor. Nabalaka na sa ibang kahimtang. Kinahanglan nga mabalhin na siya sa CCU. Kay usa na siya kabuwan din is ward. Pero wapag siya improvement. Dok, kung masay makayos alas ko asawa, mao na lang ang buhaton. Dili ko. Mupauli na lang ko. Ayaw in town ko katagig kabalakan na.
Paluoy ka tao na ako. Kung unsay sulti sa doktor, mao'y atong buhaton. Kinahanglan nga mamaayo ka. Ma, Kung mablagag ka sa gastuhan, te, ayaw na ko na hunaa. Kay mapangitaan na lagi na paagi. Magtinabangay ni nga imo pamilya. Oh, nagabati ka, Mary Ann. Dili ka na mapasagdan. Busa, pading ka mo ta mamaayo ka. Kinahanglan nga mamaayo ka. Luoy kayo si ate nga tanaw na, tiyo. Geraldine, tuhuig ko ninyo. Kung sa may akong nasulti ni Mary Ann, bunga lang gutos kasuko. Pero wag ko'y gibuhat ka dautan sa inyong igsuon. Nakasabot ko, te. Gani, giapil ko siya sa akong mga pag-ampo. Nga unta, mamaayo lang siya sa iyang sakit karon. Igo na lang kita sa pagsudo niya rin espiritu. Stricto kaayo ang CCU. Di gipasudlan ang bisita sa tagtungod pa. Mo tabang usab kami si ate ni mo kutob sa bumay mo nga natabang mi. Dagang salamat, kuya. Asuon mo ta. Tunal nga magtinabangay ta. Sa may itong nagbangay kinadto, atutok rin ta sa buot. Lugar to sa kasukoy. daghang salamat, nak. Nakagaan gini sa kong lugan nga magkauli ang maayo ninyong kabubuton, Mary Ann. Ilabi na karon nga nagmasakiton siya. Ginoo, nagwahal ba si ate? Usa ba kayo nahitabo? Gusto na gud ko nung mapauli ang pasyente kay ikapoy na ko siya dito sa ospital. Oh, kining, Dok. Kung mo na magkapakalman niya nga mapaulis bahay, amo siya ibagawas din sa ospital. Tingalig, maukit siya sa bahay. Lupos ang iyang sakit o lisod ang iyang kahintang. O kung mamugos ka mo nga ipagawas siya dito sa ospital o inyong dadgon sa inyo, kinahanglan ka mong mupirma og waiver. Waiver, Doc? Oh, waiver. Pag matuod ka na nga kung unsay mahitabo sa pasyente, kay inyo magyud siyang ipauli sa inyo, nga way labot ang ospital kung unsa may mahitabo sa pasyente kung magagawas na siya din sa ospital. Unsa? Nakita sa ato, ha? Huwag niasap si Mama o si Geraldine. Magtinabangin ang pagkatimanin mo, ha? Salamat. Nagagsalamat. Nga nauli naging ko din sa ato. Mamatay kong sayo dito sa ospital. Ate, magpakaayo ka kita. Gitumanin ka na naman sa imong gusto. Gutom ko. Gutom. Gusto kong makaon. O sige, sige. Kung saan gusto rin mong kanon. Kaya kung palutuon ni Mama, ay gusto rin mong kanon, ha? Ate, nara ang imong gustong pagkaon o. Gilutuan ka gini, Mama. Makaon ko. Di pa ko gustong papatay. Dili pa ko andam. Ako pagsulti, anak ko. Mamatay ko taon ko eh. Sige na, makaon na. Umitan ka lang ka. Kaon ba yung cute nga? Sige na, nga na, Makaon ko. Sige Makaon na, ko. nga na. Usapa og tarong nga. Kinahanglan nga masudlan gid og pagkaon ang imong tiyan. Kaon pa ko. Kaon pa ko. Ti, hinahinayon lang na. Aron dili ka maglisod. Kaon pa ko. Kaon pa ko. Oh, sige. Umitan ka na sa... Nga nga. Ginako! Ate! Tabang! Agay! Ma, Ginoo ko. Matagay gayon nga makita ko ang imong magkuha nga maglisod. Masakitan. Murag yung hilapon ang akong dugan sa kasakit. Maayo pag ako na lang ang nasakit. Uy, ginikanan ila pinasusa ka inahan nga magtanaw siyang anak nga mag-antos sa tumang kasakit. Uwa! namatay gyud si Ate Mary Ann. Naglisod ni sa pagdawat sa iyang kamatayon. Ilabi na gyud ang iyang bana. Buwan sa Disyembre siya nga namatay. Magulanon ka ayaw ni nga nisugat sa Pasko. Ingon man sa bagong tuig. Kay dili naman ni kumpleto. Ate, nasayod ko. Kunain ka naman karon, nagmalinahon ka na. Ugwa ka na sakit nga batiod. Rest in peace, ate. Dini na lang kukutob. More power sa RNN. Ayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon kining akong suliran. Labi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga may maghatag og kinabuhi nining akong suliran. Ako si Elmer, 38 anyos, minyo ug may mga anak. Taga Davao City ko. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati. Nga matag tambalan ang usa nako kagibati, may bation na masag kong lain aron inyong masabdan ingon ini ang mga panghitabo. Dailin, di ako mo trabaho ron.
nagsakit pa nga akong uho. Ha? Uy, basi kung saan na, Mer. Lagi, giimnan ko naman tanig pain reliever. Sakit mong gihapon. Basi kung saan na, uy. Able marong sentro. Papacheck up ka dito, eh. Oo, maadto ko. Kadiyot kay kuyugan ti ka. Tugunon ko na si mama nga patanaw lang sa mga bata kay kuyugan ti ka dito sa health center. Uy, kataas mong BP, sir. Ha? High blood ba ko, sir? Kaliyot, ha? Eh, ano tika og para high blood? Og relax lang, ha? Ano hindi mo saka imong BP? High blood na dahil ko. Magdikay na gyud kakaw na mga gipahingalan sa taga sentro ha. Nabawal ang imong kaunon. Paita. Ang mga lami baya na akong kanon, ang gipang bawal. Oh, yan anak gid na. Kayo sa o may gipamati man ka. High blood man ka. Di dahil ko kapamintura ini ron. Tawagin lang sa itong tagiya sa bahay nga imong pinturahan. Nga mapahaway sa ka. Nga may gitumar ka pang tambal sa high blood. O niya, kumusta man imong pamati nga may gitumar ka ng tambal sa high blood? Wa na magsakit ang imong o? Wala unta kayo pero ako naman sa inong kuto-kuto nga akong pamati eh. Maghilab nga hawang. Uy, basig na apektahan ang imong kuto-kuto sa mga tambal nga imong gitumar. Nganong mapiktahan man? Nga tambal mo itong akong gitumar. Pa-check up, uy, kung makahigayon ka. Kaya basig kung sana na. Mas maayo ng madali kaysa dugay-dugayon ang imong ug mo grabe na. Uy, ulcer man kini. Gi-ulcer sa kudok. Uy, naunsa na gud ni. May ipatumar kong tambal nimo para ulcer. Ah, Oh, ano naman sa Elmer? Nagduot-duot ka man ang imong tiyan. kalain ba sa reaksyon sa akong tiyan sa tambal nga akong gitumar uy. Ano di ay? Magbanhod man ang akong tiyan. Unsa? Kining uwang dapit sa akong tiyan, banhod. Uy, kinuko eh. Naunsa ka man in town, Elmer. Ibalik ka na sa doktor. Oo, puhon. Kung may kwarta na taday. Di pa karon kay apiki pa kita. Uy, ayaw pinagdugay-dugay Elmer. Kay basig kung sa daga nag-imong gibati. Mabitan ni ingon ni Caroline ma. Pero kinahanglan una akong amo trabaho kay aron may kapatsik ako balik sa doktor. Ikaw manggod ba sa ulitaw ka pa. Gisod na magginimot ng bisyo. Manigarilyo ka, muinom pa jud ka. Nama, resulta na na. Niundang na magugog sigarilyo ko dugay na. O niundang na sa kog inom ron. Aw karon na lang kay may gipamati ka naman. Mo na ginaingon uwahin na Elmer. Ma, Karon sa magkamubalik sa imong doktor. Sa nakita ko sa imong ultrasound, doon na kay fatty liver. ha? Ngano na naman sa taon ko anang sakita duk eh. Matod sa akong doktor, nga doon ako nukoy fatty liver. Nakita kini sa doktor sa akong ultrasound. Baong misamot ang akong kabalaka sa akong mga gipamati. May mga gipantumar akong tambal. Apan, ingon og sa nagkadaghan mahinon og nagkagrabi ang akong mga gipamati. Unya, sakit naman og bayong akong tiyan day. Unsa? Naunsan mo taon ka, Elmer, uy. Taon sa ako ini nga. Musakit naman po kapil lang akong batang. Murag masakar ba ang kasakit sa akong likod? Ug magsakit sa mga akong puson. Unsa? Suwayad ko rin sa CRP. Basig magkukuhaan nga akong gibating kasakit. Kung paningkamutan ako nga maka-HR ko. O sige, sige, dali. Gunit na ako, agakon tika. Noon sa mga akong hugaw, may sagol mang dugo. Kinuo ko. Noon sa mali ko. Unsa? Dugo? O lagi. Murag may sagol sipon nga akong hugaw ba? Niya, dunay sagol ka dugo. Laka, Elmer, uy. Ano man ka na? Kining dapit sa ilawom sa akong gusok ba? Dapit sa tuo. Magsakit sab siya bisan uy hinungdan. Basin po tuhod na sa imong fatty liver. Unsa? Siguro, kung mawa ng imong fatty liver, mawa na sa ng pagsakit sa dapit sa imong ribs. Hinaot ang tanin. Kay hasula na bining akong gipamati. Oh. Time pa. Nga naman eh. Pero may hanap pa nga akong pananaw. Hanap yun. Mel! Oh, ano ka? Nagsige makagikap anong imong mata? Lin, ang akong pananaw ba? Mura maghanap. Unsa? Pila na gadiwid mo ang edad don Elmer? Time tayo na ma. Tinganom di eh.
Basan pag sa imo ra ng edad ba? Ug kinahanglan ka nang maggamit og antiyohos. Kahama? Dili ka ni tungod sa akong mga gipamati? O naapektahan na ang akong pananaw? Suway gi kog adto sa doktor sa mata. Pan di man gid dako og grado ang akong mga mata. 25 ra gani. Apan ang akong pikas mata, ang dapit sa tuo, mao'y hanap na itan-aw. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, may gitumar kong tambal sa high blood. Apan gi-ulcer mahinuon ko. Tungod gid kato sa tambal nga akong gitumar para high blood, mao nga nagka-ulcer ko. Naapektahan ka ang akong tinai sa tambal. Ikaduhang pangutana, kuman sa nakong tumar sa tambal para sa ulcer, nagka-fatty liver na pud ko. Ngano nagka-fatty liver man ka ako? Ngod basab ka ni sa kanhi kong bisyo nga inom og sigarilyo, pero miundang naman ko. Ikatulong pangutana, kung na di ay fatty liver, magsakit di ang likod ug bataang? Musakit basab di ang ilawom sa akong gusok sa tuo nga bahin? Tungod ba kini sa akong fatty liver? Ikaupat na pangutana, ang akong hugaw, gul nga murag sipon og dugo. Ngano masab ka ni? Sa ako kaning fatty liver? Dili ba ka ni simptomas sa colon cancer ang akong mga gipamati? Ikalima o katapusan. Murag naapektahan na sa ang akong pananaw. Medyo mihanap na nga itanaw. Pero nagpa-check up ko sa doktor sa mata. Okay raman ko no. 25 raman gani ang grado sa akong mata. Pero ang tuon akong mata mao'y hanap itanaw. Ngud sab ka ni kay dili kay ko makatuog. Unsa may akong buhaton ining tanan akong gipamati. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Elmer. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Ani na usab kako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo sa inyong mga kalibo gumunhap sa kinabuhi. Muhatag og tambag og solusyon sa mga problemang puntong medical, personal, behavioral, emotional, psychological o problema sa mga ginadiling dugas. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran Ricaramo. Pwede ka ninyo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writer's page o sa mong buhatan sa 3rd floor Osmeña Boulevard Martinez Building, Osmeña Boulevard ding Dakbayan sa Sugbo. Balik kita sa atong magtatampo karong adlaw si Elmer, 38 years old, punto medical. Iya kining gipadala sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writer's page. So suma sa nabati nato ganina sa drama, 38 years old si Elmer. Nagsakit ang ulo. Niadto sa center. Nagpa-BP, high blood kuno siya. Gipainom og tambal para sa high blood. Nawala unta ang iyang gibati apan nipuli sa pagsakit lang iyang kuto-kuto. Maghawang magpa-check up og doktor, ulcer kuno. Gipainom na og tambal para ulcer. Apan banhod pa man ang iyang tiyan maong gi-ultrasound. May fatty liver kuno siya. Ang iyang hugaw may sagol murag sipon ug dugo. Magsakit ang batang ug likod. Naghanang problema ni Elmer oy. Ako lagi nang tagsaon Mel ha. Ayaw kasuko og di kay ka inyong makontinto kay tubag. Pero maning kamo tagagyapon ko. So unang pangutana ni Elmer. May gitumar kong tambal sa high blood. Apan gi-ulcer manuon ko. Tungod dud ka to sa tambal nga akong gitumar para sa high blood maong nagka-ulcer ko. Naapektuhan ka ang akong tinai sa tambal? Well, depende kung unsa mang klase sa tambal para high blood ang imong giinomer, no? Kay daghan ba ng klase para sa high blood, no? Ang atong normal blood pressure sa imong pagidaron 38 is 120/80 millimeters mercury, no? Above that, maingon tag high blood na ka, no? So depende sa tambal nga imong giinom para sa high blood. Naman tay mga atenolol, naatay telmisartan, verapamil, no? Ang uban na mga doktor mohatag og aspirin og clopidogrel, no? So akong balikon, depende sa klase sa tambal sa high blood ang imong giinom, umingong ka nga na-complicate unya nagka-ulcer naman hinong ka. Basta wa sa kamukaon pag inom na mog tambal, dili regular ang imong pag-take sa imong pagkaon, no? So mo nang magka-ulcer ta kay kini kuntian magud, dili na siya under our voluntary control. Whether we like it or not, ang atong tiyan, sama sa atong kasing-kasing, magsige ni siya o function, magsige ni siya o gihok-gihok itusod sa atong ginhawaan. So, dili ni siya under our voluntary control. Ikaduhang pangutana, human sad nako og tumar sa tambal para ulcer, nagka-fatty liver naman sad noon ko. Ngano nagka-fatty liver mang kaha ko? Tungod ba ni kay bisyuso inom kog sigarilyo? Pero nundang naman ko og sigarilyo og inom. Kining inom usahay
mo lagi na mag liver cirrhosis ka in the long run, mag fatty liver cirrhosis ug simbako lang maabot og ipatuma. Pero 38 years old ka, I think ngano nagka fatty liver ka is because daghang kag kaon nga mga fatty food. So more fatty food intake may tantamount to fatty liver, no? Kung masubrahan, no? So kanang imong pag-inom og alcoholic usapon na kinigarilyo. Pero daghang mga causes niya ni Elmer, no? So akong balikon, dili tungod kay nag-inom ka og anti-ulcer medication nga nagka-fatty liver naman hinon ka. Kung dili because of your high intake of fatty foods. Ug ang imong pag-inom siguro og pagpanigarilyo, no? Itong imong bisyo sa una, may kining unong na ka, no? Ikatlong pangutana, kung naa di ay fatty liver, magsakit ay ang likod ug batang, musakit sa pag-ilawom sa akong ribs sa tuod dapit. Tungod basab ni sa akong fatty liver. Well, anatomically, ang atong liver naman sa right side sa tuntian, no? So, akong sugyot nga pagpa-ultrasound yung tingali ka Elmer, no? Diya sa Davao, naman siguro yung mga, may dagkong hospital diya sa Davao. Pagpa-ultrasound ka to rule out gallbladder stone. Grabe biya sa nagsakitan ng gallbladder stone. Nga murag di magbanta na ko'y kailangan. Pertigong antong naoperahan dito siya, no? So, magpa-submit yung ka for diagnostic procedure. Dili lang ta magtagna-tagna kung unsa man nga inunta problema diha para nga ma-guided sad ang imong attending doctor to do what is the next step para nga maalibyo ang imong gibati, mapurihan ang kasakit diha o imong discomfort, no? Ikaupat nga pangutana. Ang ako sang hugaw may sagol nga murag sipon ug dugo. Nganong sagkaha ni? Sa ako sagkaha ning fatty liver, dili ba ni sintuma sa colon cancer o ang ako mga gibati? Pwede. Simba ko lang na kay colon cancer, ha? Pwede sa nakay pulip diha sa imong rectum o sa large intestine. Pwede sa siya merong hemorrhoid, internal or external hemorrhoid. So daghang nga rason nga nung naamay musagol nga murag dugo o sipon sa atong hugaw, no? Mas maayo og mao lagi mga disadvantage nako kay mutambag ko nimo mga medical nga problem pero og kakita nimo ang ako kong isugyot is muduol ka gastroenterologist sa Davao. Gastroenterologist ang ngalan na medical doctor ni sila nga nag-specialize sa mga problema sa gastrointestinal problem. Maybe he will do endoscopy or colonoscopy, no? Diagnostic procedure ni siya nga ma-visualize diha ang sud sa imong intestine o sa imong stomach sa may kondisyon diha para nga ma-guided sa gastroenterologist kung sa may next intervention nga paghimuon nga ma-alibyo ang imong gibati. Okay? So ikalimaw katapusan nga pangutana. Napiktuhan na sa kaha nga akong napiktuhan na sa akong pananaw. Medyo hanap na nga itanaw pero magpa-check up ko sa doktor sa mata. Okay raman ko no, 25 raman ang grado sa akong mata. Pero ang tuo na akong mata maoy hanap itanaw. Tungod basag kaha ni kay dili kaayo ko makatulog. Unsa man ang akong buhaton ining tanan kung gibati daganan mo gibati Elmer, no? So ang mahitungod sa mata, akong klarohon lang ha. Kay puros mga doktor nga tawag ani nila. Na ay mga optometrist, no? Kanang optometrist, doktor man gyapon ang atong tawag na nila. Mga kuan sila, mga doktor na siya na specialize sa mga glasses, no? Yung mga linti, mga glasses nga piligrado sa mong mata, na sila mga kahimanan, dahil silang clinic nga mo suta o sabay angay nga reading glasses or whatever ng mga corrective lenses, mo lagi na glasses nga pasulot nimo. Nasa tayo another group of doctors na nag-specialize ng problema sa mata, kining gitawag na to og ophthalmologist. Kining ophthalmologist, these are medical doctors ni sila nga nag-specialize sa problema sa mata. Parebag nag-gynae, nag-surgery, nag-psychiatrist, sa pediatrician. So may nga na residency training ni sila og problema sa mga mata. So kung balikon pasig malibog mo nga parihar man sila doktor ang pagtawag, ang tining ophthalmologist, medical doctor ni sila nga nag-specialize problema sa mata, ug ang optometrist, ang ilang expertise is kanang magpataod og mga glasses, no? So doktor lang gyapon ang atong tawag ani nilang duha. So
So hinaot nga nahatlagan ka nako og ingnon ta explanation ug angayng buhaton sa imong problema, Elmer. O regards nyo diha sa Mindanao. Alright? So, manghinaot ko na aduna na sa kami nakutlo nga pagtulunan karong adlaw, dili ka mo maulaw, maikog, mahiubos, nga dugay matagag pagtagad ang imong problema, maulaw, nga mabalaan ang imong problema sa inyong mga silingan, no? So, mana nga kung dili nyo gusto, dili na sa mabasahon ang inyong complete name and address, no? Parehaan ning kang Elmer, nga butang lang niya Davao City, dako ba kay Davao City, no? So, anyway, daghang kay salamat sa inyong pagpatronay sa itong programa. Kini nga akong suliran. So, gikan ka na mo diri sa Radio Mindanao Network, ni Radio mo Nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat o maayong adlaw.